Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ko ikaw, O Ginoo. Samtang nakigsulti pa si Jesus ngadto sa katawhan, miabot ang iyang inahan og mga igsuong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas ug buot makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tao didto miingon kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an og miingon, tan-awa, kini sila mao ang akong inahan ug ang akong mga igsuon, kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit mao ang akong inahan ug mga igsuon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining gisulti ni Jesus sa atong Ebanghelyo, usan ni ka nindot kaayo nga kanibang giya aron siguro gitang malangit. Gusto ba mong malangit? O gusto mong maimpyerno? Dili no. Ako di wagi usa nato nga gusto ana nga maimpyerno, pero malangit mao gini atong tumong bisan gani kanang buangon kayo nga mamatay nga wagi simba-simba pabisahan yun kada gabi may lang karon pandemic kay limit ra, pero buwab misahan yun kada gabi pero sa dihang buhi pa sa musimba inig kamatay na pirming naa sa tubangan ako ang kuyaw ani rog masuko Hinuon ni wara ba ni simba-simba so nag-alingog-ngogan ig magsigwali ang pari, pero ato yung pamisahag maayo kay nga naman gusto lagi kitang malangit. Pero pamasi na lang na kanang mamatay na ta nya sige pamisa bisan gani kanang paghilog nya di na magtingog ang masakiton nya sa una wagi simba-simba di gani gimuduol og pari nya gihiloga na pamasin ra na pamasin. Ang siguro gid kaayo nga malangit ta mao gyud ang atong mga buhat nya matud pa ni Kristo, matud pa niya diri, kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan nga atua sa langit mao ang akong inahan ug mga igsuon. Nya kay si Maria nagbuhat man gyud sa tanan nga gisugo sa Dios ato aros Maria sa langit, ray na pa sa langit og yuta. Unya kaya mga apostoles, ang mga disipulo ni Kristo nga nagbuhat yung maayo sa sugos Ginoo, sama nilang San Vicente Ferrer, San Roque ug uban pang mga santos nga atong gipasidunggan, atuan na sad sila sa langit. Naa pa ganitay dili gyud nato mga kaila, wa kita kaila ba or ato bakang kadugo nga tuan na sa dos langit kay silently nagbuhat sa sugos Ginoo. Nagilingian na imong tupad ing na nagbuhat ka sa sugos Ginoo. So, nagbuhat ko sugo na sa Ginoo maningil ka sa utang. Sa ako nga naman dyan ko maningil ter. Sa anindot di nga wa ka nagmahay, nga wa ka maningil. Mahay gamay. Wa di ka nagbuhat. Nga nagmahay man ka. Di ba? Nakaroon, unsaon man aron dili ta maproblema sa pagtuman sa sugos Ginoo, mo desisyon ta nga ang atong kalipay anha nato isintro sa pagbuhat sa iyang sugo. Ato bang ikondisyon ba atong kinabuhi nga ang akong kalipay naas pagtuman sa sugos Ginoo, dili sa reward. Kaya usahay gud kaning sugos Ginoo, magbinuotan man kita no, magbinuotan. Ang asawa nga nagbinuotan
Unya ang bana magluib, moingon da yung asawa, Lord, unsa may sa nako, gabinuutan man ta ko, nganong naingon ani man ni akong bana, nganong imo mang iapil ang imong kaugalingon adtong buangon imong bana. Nga di man to ganahan mo tuman sa sugo os Ginoo, ikaw paglipay nga nakatuman ka sa sugo os Ginoo. Imong anak ni suyop na, hagbong pagyod, wa pagyod eskwela, sige eskwela, pero sige sang hagbong. Yang mingon ni kas Ginoo, Ginoo, unsa may akong sa nga naingon ani man ni ako mga anak nga nagsige man ta kog simba, gasige man ta kog tuman sa imong sugo. Ayaw na pangutana diha, siguro alang nga nagtuman jud ka sa sugo sa Ginoo, nga wa jud ka mangusi sa imong anak, wa ka magsigig yaw-yaw, wa ka magsig panghapak, wa ka magsig pamalikas. Og imo ganin ang gibuhatanan nga wa jud na nimo, imo nang gilikaya na mga buhatang yawanon, congratulations, bahala nagmagsuyop ng imong anak dito, bahala nag-animal kay nastanan. Iya sad nang tulubagon, di ba? Unsa may sa na mo Lord oy nga gitagaan maminimog pari magsig pamaligya aning slat, kapoy na magpalit aning slat. Siguro alang sad nga gikapoy ka sa pagtuman sa sugos Ginoo. Ay ano man dayeg naa na dihang pariya nga magsig pamaligya anang slat. Sa kay palit-palit sa ano bang ugi alingmugmugan ka sa siging pamaligyag sa lahat niya wa sa kay palit-palit ay paglipay nga nakadungog ka sa gipamaligya kay basig gisugo nas Ginoo mamaligya og slat tulo na malanggan ini tulo hapit na magini mahurot ang uban sige kitag baligyaan ay gamay na lang kuwang ang St. Vincent Healing Strength tag 500 dagon 360 na lang kabuok 316 na lang kabuok ang available hapit na mahurot oy nga ang katong hope and opportunity kanang matagaan mo opportunity 365 na lang kajutay na lang ana pero ang atong igbabayad sa generator layo pa 141 pa kuwang pero ang imong kalipay naas pagbuhat sa sugos Ginoo mupalit gyud ka nabitay ni text na ako pa der driver ako pa der sa kaning tricycle di lang kong sultig hain dapita kay basig inyong mabana-bana ba ingon siya nga na kuan jud kay ko pa der kanang imong giingon nga kanang musuway jud ko kay magsigi ko no siya palit atong tag 500 tag 1,000 nakapalit na ko no siya kaduha ko no dinhi sa ato siya mo palit sa kuan na pader kanang tag 5,000 pero gamay kay kog kita pader pwede na kog kada buwan mohatag lang ko og partial hangtod mo abot ang Oktubre nya kada buwan kada 30 ba to kada kinsinas hatag ko no siya partial nako pwede kayo text lang rin ako ang imongan nga rin ako kay ako nang monitoron wa pa gyud mo text hangtod karon basta giya patong ikwintag man pastilano partial 3 months 5,000 makaya ba kana ako kay og ang imong kalipay nas paghatag imo mo sa planohon sa taka lang sa kagkuan mao wa pa mo text og balik ako lang nya to pabuton kamo naamo nang hunahunaa ning kamot jud ka aron makahatag inig-ingon pa lang 5,000 kada slot aning divine power and salvation ako ba mahala di ko afford na nadayon ditso dayog ingon ana sayon raman unta na kung nahigugma gyud ka sa Ginoo kaysa imong kaugalingon unsaon man deprive yourself sa mga satisfaction nga para ra gyud sa imong kaugalingon kana lang snacks ba para ra magid sa imong kaugalingon ayaw na pag snacks kanang musakay ka og motor ngadto dong ayaw nagsakay lakaw lang nindot ana no labi na gyud og nakay ginagmay nga vanity sama nang magpariban ka sa imong buhok kapila na pariban buhok ka usa sa katuig kapila na kada 2 months di ba mo manulti
awa mo kasuway. Kana nala pa colors buhok inana kapila ka na magpahimo. Ibo na siyang kuhaon sud sa unom ka buwan. Di na ka na magpahimo. Na bitay ni kana ganing ni text na ko amo tinuod ba to iyang isulti ingon din siya. So good karon pader din agyog ko mo kay driver man siya. Din ako magpahugas sa akong sakyanan kada nako grahe. Ako nay muhugas haron ang kadtong 150 ang akong ihatag sa muhugas ako dala to ihog diha sa tigumo nako kay ihog nako diha palit nako anang slot. Nduta no? Hago siya og kuan, hago siya og kanini ang hugas personal na lang aron iyang ikuan, iyang ihatag diri. Ako lang ning gihisgutan tungod kay kani manggong tawo nga nahigugmas Ginoo. Buhaton niya ang tanan bisan pagani di na gyud to niya unta makaya. Mao na si Moises nahimo siyang hero sa mga Israelita. Naghisgutan sa unang pagbasa nabuak niya ang dagat nga pula, Red Sea, ug nakaagi ang mga Israelita nangamatay pag yung ilang kaaway didto mismo sa dagat tungod ni Moises. Si Moises usa ka taong sinalikway, usa ka tawo nga gilabay ngadto sa dagat or sa river. Sinagop ra in taon siya, motong nabuhi. Niya gikontrahan pa gyud, nilayas. Gipili sa Ginoo nga mahimong hero nga mukuha sa mga Israelita gikan sa ilang 400 years kapin nakaulipnan didto sa Ehipto. Siya niluwas. Gisayunan nga na ngano man kay si Moises nagbuhat man sa sugos Ginoo 40 sa ngilngiga gahom gihatag sa Ginoo diha niya. Igsuon god siya nang kag ang imong igsuon Ginoo. Makaigsuon gani kang Manny Pacquiao or ni President Duterte ba? Mura naman kag sikat kayo no. Sila maron mo sikat kayo ron. Ana. Di mo malipay makaigsuon mong Manny Pacquiao. Labi na yung suod mo nga pagkaigsuon. Lipay kay ka, ano man, mudaog lang meron aning baksingab. Nadyo ko'y ako, ani. Sa ito pa, ang iyang gahom, maapilan yung ka. Og musikit ka niya, maapilan yung ka sa iyang kasikat, og sa iyang bahandi. Nya kayang Ginoo mao may pinakagamhanan sa tanan, mao say tuburan sa tanan, mao say tag-iya sa tanan. Unya kun maigsuon kaniya pastilan ninduta do na pa ba kay pangitaon ana di sa ato pa di ay kay ang pagbuhat man kaha sa buhat sa Ginoo mo'y makapaigsuon maglumba tagbuhat sa buhat sa Ginoo. Sulay na rog sorbi ang imong kinabuhi, ang imong gibuhat, buhat bas Ginoo. Ana, isig na lang tag tanaw ba? Ako isipari, sige na lang kong tanaw ng TikTok. Buhat ba kanis Ginoo? Kawan naman ko'y basa-basa sa Bible. Di naman ko mo preparar sa akong iwali. Mudritso na malang kong damag dito niya. Puwa pa kay kong mata. Kay na amang ko ng TikTok. Bupuwa mga itong matag tinotok. Ano Og ikaw bana ba? Sige nila kag hapyod anang manok. Sige nila kag sudong anang naong sa manok. Wan aga ni kakatutok sa naong si mong asawa. Buhat pa ba kanis Ginoo? Ikaw sad anak, sige lang kag tan-aw anang computer kanang cellphone hala pahiwi-hiwi anang imong naong, siging upload anang imong naong di anang naangkuan social media. Buhat ba kanis Ginoo? Nginana ba? Sige lang kag panindot anang imong balay, siging usab pintal, pamalit anang unsa pa na diyang mga decoration sa imong balay, portig yung nindota. Pero ang imong silingan gailaid sa kalisod, wa gani hapit ikapalit og asin, wa gyud ka mga ambisyon nga ilisan ang ilang ato punta nga busluto na kayo, ang ilang bungbong nga mura na lang og kanana ang gitabil-tabil na lang imo untang bungbungan nga imbis mo palit kag bag-ong ipintal sa imong balay, imo na lang ipaayos balay sa imong silingan. Hain kay buhat sa Ginoo ani. Ana ba?
daghan kay kag pagkaon, gipangyabo na lang nimo kay nangapanos na. Pero di jud ka manghatag og pagkaon na nangasigang takaon. Imo pag yung abogon, hawa na mo buang nga mo pagkaon ta mo iro mga buang mo samok ba ninyo ana. Buhat pa ka na sa Ginoo. Tutok mo muna ko. Kanang pagpaningil sa utang, buhat na sa Ginoo. Ana, kada sang pagpangutang, buhat na sa Ginoo. Sige, ato nang hinahinayang check up. Kining pagpamaligyag slat, buhat ni sa Ginoo. Nindog ta.